makaingon tang lisod-lisod sa tong role sa mga apostoles nga naa sila isultis mga tao kunya mahitabo gyud sama anang ingon si Pedro adtong bakol sa ngalan ni Hesus tindog. Pastilag dili mo tindog, no? Niya karon sa atong unang pagbasa diha na say sa tuyang milagro una nga ingon si Inias ba to nga paralitiko, ingon sa si Pedro, Inias bangon sa Inias. Kadto sa Tabita nga patay na, gihugasan na gani ang lawas kay ilubong na, giingnan sa ni Hesus ni Pedro, Tabita bangon sa Tabita. Wa mo magunahon na ngano nakasulti man si San Pedro ato sa iyang panahon ba? Giunsa niya pagsiguro nga ang bakol makabangon yun? Giunsa niya pagkasiguro nga ang patay mabuhi og balik? Ibaw mo? Giko na be, kanang imong tupad, unsay imong gihunahuna ron, isulti ko no niya, tanawa ko nog mahitabo ba? Okay, ready? Sige. Kana bang ang imo yung gihunahuna niya ba? Sige, ready? Na magayroy uban nga stress na lang. Kay sige ingon, iya jud kuno pangajian ba ang iyang banang palahubog kayo, inigtog kuno iyang pangajian sa ngalan ni Hesus, mawagtang ning imong pagkapalahubog. Sus ugma muhigda naman o siyutas kahubog. Iyang mga anak iya pa kunong kurus-kurusan ng agtang ba, iyang kurusan ng agtang ba kanang inikatog kanang adik is computer, mawa unta nang imong addiction sa computer in the name of Jesus. Sus perti man lang yapong adikas computer. Ay bebe unsaon ako na sa koy daghan anang experience gon naa say madayon naa say dili sama pananglit ani nga mahurot na unta atong slat. Sige jud kog sulti nga di ba mo ingon man ko nga kitang tanan kadaghan ato ako lang subscriber 189,000 na guna subscriber na way labot ana mga viewers sa TikTok ug uban dili ako'y ga TikTok ha wa man tay TikTok dinhi ang ato dinhi kanira yung upload sa YouTube channel nga Padresiano Ubod niya og kaning misa gina kompleto nga misa nya nay humilira nasa humili nga dunay subtitle nga English kana ra gyung tulo moy atong official nga gi-upload wa na ta ma-interest ana mga TikTok pero nay daghang ni TikTok be sige man jud kog ingon kadaghan ninyong gabyo nako mamalit lang og tag sa kaslat hurot na dayon ning ato mga slats oy tugong SBF dag 40,860 ragod ni kaslat tag 500 kining 189,000 mamalit ning 500 tag sa kaslat hurot na ni ugma di ba kanisang atong DCHS 7,109 kaslats na lang 200 pesos per slot mamalit lang ning tanan ay sumura ra ni kilat oy mo ana pero nganong di man gyud mahitabo maglingo-lingo biya ko ikaw ugma oy maura gyapon ni halin ana ibaw mo ngano ha tungod kay mag-agad ra gid ta sa Espiritu Santo mo nang diri sa unang pagbasa niingon diri milambo nalig-on ang simbahan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo. Si Kristo sad niingon sa atong ebanghelyo ang naghatag og kinabuhi maora gyud ang Espiritu Santo. Nga niingon sad siya ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. So naa sa pulong sa Ginoo ang 2 in 1. No? So kung ang atong pulong dili align
sa gusto sa Espiritu Santo, ang atong gihunahuna wa ma-align sa gusto sa Espiritu Santo or gusto sa Ginoo, kay usara man na sila, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og di gani ma-align didto sa kabubutos Ginoo, mamatay na lang ta bisag unsay atong isulti, di gyud mahitabo. Dige, lingay mong tupad na suod mo sa Holy Spirit. Mata na ba? Nasuod mo sa Holy Spirit. Na wasad mo lingi ang uban mo. Kana klaro kay na, wagi na klarong relasyon sa Espiritu Santo. Nakaron, unsaon man nato pag-align? Unsaon pag-align? Kinahanglan kamaotang mo ihap og mo recognize ba, mo ila unsay nabuhat sa Dios nganhi nato. Karon lang pagsuod nako diri, sakit akong hawak. Sakit bitaw. Ako ning ipahilot gapon o mangyapon makuan. Nagunahon na ako pag naog na ako na kung anong sakit mangyapon na akong hawak. Pahilot man tanin akong mayo. Hangtod yun diri, pag dayon na yung suod diri, akong isandig-sandig o gamay. Sakit yapon. Pag abot na yun ako diri, pag sugod sumisa, ningon dayon ko, ganiha ba? Akong giingnan, ngano man ni Lord nga sakit man ni. Ningon dayon sa akong hunahuna, wa man ka kapasalamat God adtong mga adlaw nga wapa na mo sakit imong hawak. Naku ako pitinood no, naku salamat kay itong mga adlaw Lord ha. Niya sagdi lang og ni sakit ni karon, total nakakolekta masag ko atong niaging adlaw. Salamat kayo. Nya wa jud ko kapasalamat nimo. Karon nawa ang sakit. Wa nagi sakit. Mulikta na sa ni Lord. Bitaw, tanawa, unsay atong tubag sa Salmo. Unsay tubag nato Salmo. Tanawa, unsaon ako pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Kita siging mahays Ginoo, siging mahays Ginoo. Wa gani kaihap, pila na kabuok kaayuhan ang gihatag sa Ginoo nato. Kana lang makahingoy ab mo diha. Ang hingoy ab naman mo ron. Kana lang kadako na ng pasalamat. Daghang kay mga tao di nakahingoy ab, gaana lang vegetable napay mga tubo diri pamuta kana di nakahingoy ab o makahingoy ab ka dito sa ICU. Ay ano mo ingon namang doktor, very good, very good. Ana nagiuban ron di nakapangutot. Pero ang mga doktor, magsigig pangutana. Inigantos pasyente, labi na ng mga paralyzed, nakapangutot na, nakapangihi na, nakalibang na. Ana, mga grasya di ay na. Di ba? Ikaw, sige lang ka reklamo. Sige, pangihi. Oy, sige. May gani kayo makaihi pa ka. Ana, baho ba ni mo diyang utot? Oy, pangal-utot ba ni mo? May gani kayo makautot. Pasabot. Nindot og sitwasyon iyang internal organs. Di mo na ka-appreciate. Malimot ta na. Malimot. Ang ato ding buhaton, siging pasalamat. Unya kung naay sitwasyon nga moabot nato, mangutana ta sa Espiritu Santo uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing. Niya ang taong mapasalamaton, automatic gina mapaobsanon. Mapaobsanon. Og mulihok ra ginang gahom sa Ginoo diha sa mga taong mapaobsanon, sama sa mahal nga Birhen Maria, sama ni Hesus ug sama sa mga santos. Humble hearts. Pero kana mga mapahitason, kanang mudiktar gitas Ginoo unsay mahitabo, tanawa namiya isa unsaon na to pagsabot niya na kalisod ana sabton kay ang ilang hunahuna gusto man nilang i-impose ang ilang hunahuna ngadto sa Ginoo. Pag ingon ni Kristo, kaon mos akong unod, kaon mos inom mos akong dugo,
ingon sao pagkahimo ri yabag ka diha pakanon tanimo sa tani ungo himuon tanimong ungo. Gusto man gud nato nga matuman ang atong gusto, mao na mubiya kita sa Ginoo. Unsa man ang gustong matuman imong gusto, pride. Sige, lingay imong tupad. Ingna nakadawat ra ka sa imong kauban sa balay. Sige, nakadatanan imong kaubas balay, kadawat ra ka. Di ka magsigig yaw-yaw. Ha? Kamong mga yaw-yawan, liwat mo na ako. Liwat mo, yawa. Yawa, reklamador kayo. Bisag dito na siya sa langit sa una, reklamo lang yapon. Napunta no sa impyerno. Nga mo na, tunluan tas yawa, pagsigig reklamos Ginoo, imbis mo ihap sa mga maayong butang nga nahimos Ginoo nato, magsigi na nung tagpangandoy anang wa pa nato makabot bunga sa atong mga tawhanong pangandoy nga puno sa garbo, puno sa pagka-materialistic. Kana lang mangandoy ka nga munindot yun imong kilay, nya kung di yun ihatag sa Ginoo, imog yung kiskison nya badlisan, namugos matingali ka ana. Kana bang mamugos yung ka nga tungod lang kay ang imong pagbati, murag laki, unya ang imong biological setup, babae, mamugos yung ka, maglinaki yung ka, bisag babae ka, basig namugos na ka anak. Di ba? Kana bang laki ka, niya maibog yung ka sa imong isig kalaki, niya ang imong konstitusyon sa lawas, laki yun, mamugos yung ka mahimong babae. Kibawa mo nga si San Vicente Ferrer, nagmilagro ni siya. Kibawa mo? Purting daghana niya milagro. Murag hapit moabot tingaling 1,000 ka milagro ang na-recognize sa atong tradisyon sa simbahan o sa record sa simbahan. Atong buhi pa siya hangtod, patay na siya hangtod karon. Naani siya milagro. O saan ba nga milagro nga naa sa iyang gusos? Ang saban? Dunay babae nga nangandoy nga makaanak. Nga nakaanak yun siya. Sus gusto man siya laki. Ang iyang na anak babae man, niluhod siya nga mapaubsanon og nihangyo ni San Vicente Ferrer. Nihangyo nga tos Ginoo ba pinaagi ni San Vicente Ferrer, kanindot unta kung laki pa ang akong anak, pagbalik niya ang iyang anak nga babae nahimong laki. Mao na unsa may buhaton ninyo mga lalaki nga gusto mahimong babae, luhod mo. Luhod, pag-ampo kanindot unta Lord nga mahimo kong babae nga iglakaw nimo tan-aw sa amin ay laki man daig gyapon. Ayaw lang sag pamugos. Ngano mamugos man ka nga wa man nagitugot sa Espiritu Santo, pasalamat na lang nga sa ubang mga butang nga gihatag sa Ginoo nimo. Ako bitas una, porti man akong ampo nga madayon gitong akong kaminyoon. Wa man madayon, porti na kong hilak. Waman madayon. Pero sa akong pagdawat, bisag gahila ko, kung sa may resulta, nakauyab pa kog laing duha. Nindot kayo. Wa naman madayon yun akong kaminyoon, kaya nagkabuwag sa miyato, gool na sa kay ko ato. Hilak na sa kong kaduha. Wa madayon. Kung sa may resulta, pari na ko, tanawa, naidaghang madre, nindot na. Pero dili na para minyo, kauban na sa panaw, sinunod ang Ginoo. Ang pagpaubos, muna ako magpaubos, lagi ko pagsulti ninyo nga, palit mong slat. Maunay gitudlo sa Espiritu Santo, nga ayaw gyud hunong o baligyag slat, Padre. Kay kanang slat-slat, anha diha mo gawas ang inyong tinuod nga gugmas Ginoo. Dili sa gidakon sa kwarta nga inyong gipalit or inyong gihatag, kung dili diha sa gugma nga inyong gipauban matagpalit. Muna doon na ta dinhi moanhi mga buta nagmasahe gatigom og kwarta para ipalit og slat, magkuyog pagidinhi tagutlo kabuk tagupat kabuk maginunitay in taos abaga. Kaya nga naman, gusto mo palit og slat, mga buta.
ni ano'y dili mga buta di gyud kakita sa window nato dito aron lang unta mo hapit og palit og slot. Sige lang, magpaubos lang ta pagdawat ana, di ba? Bisan pa man o ginagmay kanunay kitang mga nagmahal o nagsunod sa Ginoo na agyod ang dako kayong kausaban sa atong katilingban. Ang atong simbahan nausab, ang simbahanan nausab, ang ato sa mga kasing-kasing nausab. Daghan kayong mo testimonya nato dinhi nga ang iyang kalinaw o kalipay nga gibati karon lahi gyud kay sa una. Nya kinsa may nakabenepisyo siya ug ang iyang pamilya. Kay di naman siya yaw-yawan, di na siya particular kay anang kwarta. Kay nga naman kay bawo man siya nga kanang kwarta dili na angay tigumon kung dili ipaambit. Mao na ang mga tinun-an padayon sila hatag sa ilang kaugalingon ngadto sa mga tao hangtod milambo gining maong simbahan nga karon nahimo ng tibuok kalibutan. Natuma na gyud ang pagkakatoliko niining maong simbahan kanang pagka-universal. Kinsa may naghago ani ang mga apostoles nga nipadayon bisan pag ang tanan ni biya na ni Hesus. Unsa may konklusyon ni San Pedro giniyahan sa Espiritu Santo, ningon siya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Hingna sa dili pa ta mamatay. Sige na. Na sa dili pa ta mamatay. Mamalit na tagslat. Ingna ba? Kay basi gatuo ka sige kag palit og pagkaon di ka mamatay. Oh, mukalit lang kag kamatay. Mao na ayaw huwata nga magsige tag supak-supak sa Espiritu Santo. Pauban niya, pauyon-uyon niya. Pangutan siya unsay akong angay isulti, unsay angay na akong buhaton, nya buhata dayon. Mahimo gyud kang malipayon, malinaon, labaw tanan, balaan.